Kini kasi nga evacuation center sa yugo din sa mga pasilidad nga kinahanglan sa Mulupyo, labi na diri sa barangay. Kaya among barangay kasi front siya sa storm surge, kaya likit sa dagat, kuan liwat kit sa landslide, kay ligid sa bukid, kit sa baha. Kaya dati sa waray pa ini, di na kami na kikigamit, nasarit kami sa University Permi nga gumamit sa College of Veterinary Medicine yan si College of Education para magamit sa evacuation center sa mga Mulupyo tapos mga estudyante. Yan na, kaya di naman niya na para sa inaging bagyo, nagamit dayon siya. Salamat sa province of Northern Samar sini nga gipaabot nga proyekto nga isang barangay padayon nga kauswagan.